Mayong adlaw mga kabukid. Nakakaon ka na ba o nakasimot man lang og utot nga stateside o gikan sa Amerika? Kung wala pa, atong isgutan mga kabukid. Mao ni siya mga kabukid. Ang bulak sa utot-utot. Kaning utot-utot mga kabukid, native ni sa Amerika. Gidala ni sa mga tao nga gikan didto o gitanom diri sa Pilipinas. Sa atong panahon karon mga kabukid, kaning tanuma miturok na ni bisan asang dapita diri sa Pilipinas. Mura na ni siya og wild plant diri sa tuwa. Ang komune man ni mga kabukid, Bush passion fruit. Ang iyang scientific name, Passiflora foetida. Ang iyang stem ni mga kabukid o iyang vine o iyang lawas, maabot og 1 ka metro hantod sa 6 ka metro ang katason. Dahil kung imo ni siyang pisliton og kusog, makasimot ka og baho-baho. Iyang daon mga kabukid, na 3 ka lob. 1 ka lob, 2 ka lob, 3 ka lob. Dayon, na mga balhibo nga itong makita. Hasta po ang kilid sa iyang dahon na mga balhibo. Dahil kung ato ni siyang pisliton, murilis siya baho-baho mga kabukid. Kaning baho nga masimutan na to ani mga kabukid, hinungdan na siya kay tungod ang utot-utot adunay cyanogenic substance. Muna yung bulak mga kabukid. Sayo sa buntag, moabre ni siya. Pero pagkaudto pa yung sa hapon, musirado ni siya. Sulod aning pulp mga kabukid. Makita na to ang liso, ang kolor itom. Gilibot-libutan siya og puti nga may gata og lasa. Dahil niyang lasa mga kabukid, tamis-tamis, aslom-aslom, dahil pait-pait. Dahil yung sulod sa aning pulp aning mga kabukid, aduna lay mga 11 hantod sa 15 kaliso. Muna yung bunga mga kabukid. Sa hilaw pa siya, color green. Pagkahinog niya mga kabukid, color yellow na siya, usahay yellow-orange. Dayon, nani siya putos. Ang tawagan niyang putos mga kabukid, bracts. Gikan sa gamay pang bunga mga kabukid, hantod na hinog siya, kiputos siya og bracts. Pag makasulod ang insekto ani ang prutas mga kabukid, di na gid siya makagawas. Kay mura siya gnit. Dayon, pilit-pilit pagid siya. Kay na siya gamay nga substance sa cyanide. Ang nakanindot ani nga tanom mga kabukid, kay wala siya season. Samtang gaturok siya, gasigi siya pamulak, gasigi po siya pamunga. Magharbis ko karon og bunga sa utot-utot mga kabukid. Kay pakaon ako ng nanay. Ipakaon pa ako sa akong bisita nga ani karon diri sa akong bukid. Wala man ko kadalag sudlanan mga kabukid. Ako na lang gihubo akong sanina para sudlan sa mga hinarbis sa bunga sa utot-utot. Mas nanay kabunglay sa pispan. Ako tong patirawon ani. Ukaon baka to siya ani. Nay, pasalubong nay. Nindot kayo ni ba? Gusto na ko patiraw sa imo ha. Di ko ano mo, kuha na po lang tayo. Dili man insekto. Vlog na po taan eh. Kana? Tara. Kami. Makakitaan na o, pakitaan no. Kami, mura mo na siya kuhan. Mura sa'yo, kuhan na utot-utot. Ha? Bulak sa utot-utot. Tilabi kayo na eh. Hindi ito, mahilo ani. Saan ikauna na diretso? O, kauna diretso. Ano, hugas-hugas. Hugas na sa hangin. O, sa ulan. Do. Ha? Kami. Kami siya tayo. Siya tawagan eh? Bulak sa utot-utot. Lingaw kayo mga kabukid. Ang mga kabataan ang nagkaon sa maong bulak. Ang bulak sa utot-utot. Karon para sila ka-experience ani nga pagkaon mga kabukid. Ingon sila mga kabukid nga magtanom daw ko og daghan ani para pagsunod nila balik daghan ang ilang makaon mga kabukid. Nahurot nila mga kabukid ang akong giharvest og nalipay sila pagayo. Kung makakaon ka ni mga kabukid, dahil sa benepisyo nga madapat sa lawas. Una, makapaligon o makapabasog sa atong bukog, sa atong ngipon o sa atong gums kay na siya calcium. Tungod ani ang calcium mga kabukid, dako kayong posibilidad nga di ta magka-osteoporosis, labi na aning edad nga magkatigulang na ta. Pwede po ma-prevent ang mga kanser mga kabukid. Kaya na siya vitamin C, potassium, antioxidants, o flavonoids. Matod pa nila mga kabukid, kung masigag kaon aning prutasa, mag-control imong blood pressure. Ma-prevent po niya mga kabukid ang sakit nga gitawag og anemia. Kaya na siya content nga iron. Katong mga tao mga kabukid nga galisod og ihi, pakauron sila ani. Kay makatabang na siya og
pagawas sa ihi. Energy boosting po niya sa mga manok mga kabukid, labi na sa mga manok nga itagtari. Sugod ani ang bunga, kaniyang liso, o kaniyang dahon. Kung proper na siya pagkahatag sa manok. Harbison po nato ang iyang udlot mga kabukid. Ingon sa tradisyonal nga pagtuo dinhi sa Southeast Asia mga kabukid, kaning dahon sa utot, kung ato na siyang kaunon, atong utanon, atong isalad, makapaubos na siya sa blood pressure. Angay po daw ni siya ipakaon sa galisod ug libang. Makatambal po daw ni siya sa mga giubo mga kabukid ug mga gibati-bati ug panugnaw. Makapa-improve po daw ni mga kabukid sa fertility sa mga babae. Sa pagluto ani mga kabukid, ato yapong hagpatan. Dayon, atong hugasan mga kabukid. Dayon, atong pabukalan mga kabukid. Dayon ang primerong bukal, atong iabo para makuha pa to ang gamay nga content sa cyanide. Akong himo mga kabukid, nagprepare ko gamay ng loya, gamay nga bombay, dayon, suka, og asin. Ako siyang himong salad mga kabukid. Ingon sa study mga kabukid, kaning dahon sa utot-utot, nani siya vitamin A og niacin. Makapalower ni siya sa blood pressure. Dayon, kung naibitok imong tiyan, iya pong patyon ang bitok sa imong tiyan ani mga kabukid. Mas mayo mga kabukid, kung magluto tag dahon sa utot-utot, atong tunuan para malower down ang cyanide content nga naa sa dahon sa utot-utot. Ang lasa niya mga kabukid, naipait-pait gamay. Dayon, pag masulod na sa tiyan, mura siya pising sa tiyan mga kabukid. Karon mga kabukid, nakita na nato na kaning dahon sa utot-utot, pwede gilagyapon siya himong sudan. Ang dahon sa utot-utot mga kabukid, dili lang daw siya kutob sa kaon lang. Kung dili, pwede po siya dukdukon, dayon itapal sa mga samad o sa mga samad-samad. Gani, pwede po daw siya itapal sa mga pinakan sa mga malala nga mga mananap. Pwede po daw ipahid mga kabukid sa mga katol-katol. Ay, salamat sa pagtanaw o hinaot nga nakatay ni dugang pagtulunan sa adlaw-adlaw niyong pinabuhi. Bye-bye.